Okay guys, karon bitaw maapas ko paper sa suba. Hakot mi og kahoy. Ako siyang kuanon ron apason ako siya kung say tsura niya ron dito, no. Naana po ning baka. Panungay na pug ka. Ay panungay ha. Ha. Iyo mon siguro ning atuan baba asa ko ron sa ron dapit. Naabot na lang ko ning suba ron. Apo wala pa asa kung suba dapit. Kato murag mao na gyud to. Layo apa kaayo. Dako mo siguro kayo ng kahoy baba. Dako jud kaayo. Sa man ang kahoy ya. Kaayo. Na. Oh, kita ko ah. Ha? Ano kanina mo gikuha nga lata? Nga mo dito humok. Purti man bakat. Ito mo na kayo, oh, klaro kay sanan. Mahalin pak. Kato mo akong gibugha katong ako sa una katong tungoy. Tungoy man to, tungoy. Kapakani dito, tapan, adili. Putol-putol na lang day na. Wala mo ni kapulong. Para sa barang ka na putol. Para mo ni. Ang pani ay ginawa mo daw gato sa gulong baglay. Ang pagbugha lang magud ana patinggahi ah. Kasi mo ka, ipil ba na? Kasi mo ipil dito. Wala man. Doon sa nako ato. Ito, putol sa dino. Dino ako. Kani ipil-ipil nga ito pati ito ma ipil-ipil. Ipil ko mo. Hindi na ipil eh. Murang ko wala mahalin. Wala ko Kani ron makautot ani ron. Kautot man jud ka naging binira. Tinggahi ah. Ligid-ligid ra mo kana siya oh. Ligid-ligid ba. Mo ni among trabaho guys. Ha? Oh. Mo ni among trabaho guys kay para mabuhi ba. Tako akin kuya. Sa una ko ni makain paraan pa ni kahoy. Mura mo nagbuaya. Kada bang kahoy murag buaya. Wala daw murag buaya. No. Asa pa man ka? Si pa kapamunit anang lobe. Munit anang lobe nya, belum naik. Kuno nun dire. Ha, kuya mo ligo. Mura matong. Mura ni mo katong mura ka kono kang nagsako, ka mura ka to katong kriminal ba. Gisulod-sulod. Kapag nakakita ako ng wala akong basura. Ay, Laylay. Kari ka na lubong. Laro mo ko ah. Babaw na dia. Unsa man ni guys? Among trabaho. Kayo nyo ni dili. Kuni guys, tabok na patag suba. Dili. Kuni lubi. Oh, porting bera ang diwinde. Oh, diwinde mo sa bagay diwinde yun. Sos. Lain na lang taon pa. Lain ka lang taon ng kauya. No?
Mura tong buhaya. Ha? Mura tong buhaya. Na. Lubog na. Katrabaho to sa alaw, to kiputra ko punuan to.